Matod pa sa atong tubag sa Salmo, ang Ginoo uban kanato. Lingiyay mong tupad, ina tinuod yung nagkuyog mo ros Ginoo. Pangutan-a ba, kanang wa mo lingi, murag wa nay siguro o gikuyugan ba nas Ginoo. Dili baya na timailhan nga nisimba ta nga kuyog natong Ginoo? Di sa na timailhan nga nagmisa ko, kuyog nako ang Ginoo? Di sa na igong timailhan nga nindot kay mo dihag mga gisulob, napamoy mga brunda, nga kuyog ninyong Ginoo? Di ba? Unsa man gyud klarong timailhan nga kuyog nato ang Ginoo? Matod pas unang pagbasa, ang mga tao kuno murag suyupon ba ngadto sa Jerusalem, lain-laing mga nasod mangadto kuno didto kay moingon sila, "Muanha mi kay gusto ming magpatudlo sa Ginoo." Nya una kuno mga Hudiyo nga tinuod yung gada Ginoo, ang mga tao kuno moingon, "Pahikapa ko sa imong, pakupta ko sa imong bisti kay kibaw jud ko nga kuyog nimong Ginoo." Nana ba? Ngilingay mong tupad, ina nanay ni kupot nimo, nanay ning hangyo nimong mokupot kay makakita gyud Ginoo na ambot lang. Ako noon, usahay maglakaw-lakaw ko, naay mo kalit og duol, "Pader, pwede ta pa picture?" Ako, di man tingali Ginoo ang nakit-an ani, basig ang nakit-an ani ang ako ra man tingaling mga nang naanggi vlog-vlog diha nga humili kana. Unsa may mahitabo kung ang Ginoo gyud atong masinati? Una, maliwat kita sa kinaiyas Ginoo. Ug unsa may kinaiyas Ginoo? Kana gyung pagkamahigugmaon. Kung nana nato ang Ginoo, mahigugma kita sa tanang tao, labi na gyud sa kanang naay labing ubos, mga masakiton, mga kabos, mga sinalikway. Mao gyud mahitabo sa atong kasing-kasing. Karong adlawa, i-install ang atong bag-ong arsobispo sa Sugbo. Si kaila mo? Bishop Abit Oy dito na sa Tagbilaran, pero kanya naman siya sa Cebu. Karong alas 9, mahimo na siyang Archbishop Alberto Oy or Abit Oy. Ilado ni si Archbishop Abit nga loving, compassionate, and friendly. Hasta sa atong ecology, ecologically friendly gini siya. Maong atong gahapon, doon na sila ceremonial tree planting kay signal na na nga mananom na ang Archdiocese of Cebu. Ana. Lingay mong tupad, ina mo kuyog kag tree planting. Kay ang sagad na ba nato karon, tree cutting. Pero naa sa tay angay putlon tingali nga kahoy, pero ilisa nato daghang kahoy nga atong itanom. Kay parehan ang kahoy nga nanataliwa sa karsada or nisod na sa karsada mga 2 meters nga magsigdagan highway pa gyud, peligro man gyud na siya, hazard man na sa mga motorista. Ato ginang putlon, pero maglibog ta, di man hinuon putlon ang kanang naang ni encroach sa karsada, parkingan pa, butangan pag mga dekorasyon. Nya katunong tuas mga lasang, katong naas bukid, pamutlon hinuon. Nya igputol, bungkagon pangyuta kay himuong subdivision. Wa gyud mobadlong. Dagko kay mga akasya naa sa ni encroach na daan, hapit katunga na daan ang di magamit sa dagkong sakyanan kay nag-ana ang sanga. Di gyud putlon kay against kunos ecology. Pero inighimog subdivisions, bungkag tanan, punuas kasya, punuas mangga, bisag unsa pang kahuya, bungkag yun. Why ni badlong? Ngano man na? Tubag. Kay way gugma nga tinud-anay. Wa na higugma. Pareha gud karon gud. Hiring-hiring anang Senado, Kongreso, napay independent commission sa investigation. Pero og mohisgot na gani og kadto mga dagkong tao, mga speaker sa Congress ig-o na, sekretary sa presidente ig-o na, hilomon gyud, hilomon gyud. Ang kadtong mga ning sulti nga, oh, ako nag-deliver kog kwarta diha, mao na noy sigihag investigate, hala, investigahog mayo. Pero wa gyud investigasyon nga gihimo sa gi tumbok na Speaker of the House nga maoy nagpirma kuno og nag-author sa tanang skema sa korupsyon. Way nag-imbestigar. Wa hangtod karon wala pa gyud. Pero ang kadto mga nisulti, hasta pagani ang notaryo, ana gyud, tan-awon gyud og tinuod bagdili, hastang iyang background, kadtong nag-imbestigar, hastang asawa, asawa ni Rodante Marcoleta, gikuan na sad, giigo na sad, ana. Bisag way basihanan nga tarong, igon gyud, pakauwawan gyud. Pero ang katong gimension nga mga dagkog ranggo, sa igon. Ngano man na? Ngano man na? Ngano nang naay gibatikos og maayo hastang vice presidente batikos og maayo, pero ang gisultis vice presidente nga kanang tawhana mao nay author sa corruption, di man imbestigahan. Pero ang vice presidente nga giingon lang, oy, naa man nay finding sa kuwa, hala, gi-impeach na. Ngano man na? Kay wa tay tinuod nga paghigugmaay isip mga Pilipinos. Ang atong pipila ka mga leaders, labi na ginang naglingkod sa kinatas-ang posisyon ug ang iyang circle, wa mahigugma sa Pilipino. Nahigugma lang sa ilang kaugalingon og sa ilang circle of friends. Og mao nay way Ginoo. Kay ang naay Ginoo sa kunang gikaingon, ang una gyud mahigugma sa tanan. Apil ng kaaway. Nilingay mong tupad. Ing naa jud kay Ginoo. Mutan ba naa jud kay Ginoo. Og mga bit imong bana, iapil nimo higugma. Iapil nimo higugma. What? Kung ang imong asawa mga bit niya ang gikabit taga simbahan pa gyud. Unsa man? Musimba pa ka. Oh, di na. Eh. Klaro ana. Libakon lang gani ka, di na ka mutingog. Ana, diglisod na bang gani ka? Di lang mobayad sa utang, suko mo gani ka. Hay manggugma nimo diha nga Dios nun. Wa. Ang sunod, bisag isalikway ang tao nga Dios nun, bisag isalikway, mudawat ra. Tanawa si Jesus, gisalikway siya sa Samaria. Ang iyang mga kauban niingon, atong pauwanag kayo, Lord. Gamhanan bitaw ka. Zaman, amo nang ingnon, wanag kayo na mga animal diha. Nganong di na mudawat nimo? Oy, gibadlong ni Jesus, hilo mo diha. Gara biya ninyo. Eh. Padayon tas unahan. Tagdai lang na. Pailo ba? Patience. Kamo, taas mong pailob o santulog otok. Ako, santulon man jud kog otok. Pero nagpasalamat ko sa Ginoong mapailobon kay ko sa pagbaligyag slot. Daghan kay mo salikway sa akong announcement nga palit mog slot, palit mog slot. Di gyud mo dawat. Pero mapailobon kay ko sud nas 7 ka tuig, sige kog baligyag slot. Wa jud ko pul-i. Oh. Kamo pa mo pul-ig palit og slot. Uy, kanindot. Sus, nakaapan lang kay tagsa raman sa kaslat inyong palitan. Nya kausa pag usa ka buwan, pastilan. May tatog tagsa kaslat, bisan na lang kausa usa ka semana, pastilan sa usa kausa usa ka buwan. Nya himuon pang rason ay kapalit nako. Pero okay ra gyapon na. Og mao ginay imong kapasidad, pailob lang ta. O, tama, tungod sa atong pagpailob, ang atong halin sa grace nga slot or God's reward and complete elation niabot nag 63,649 ka slots, naapay 636,351 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Nya naa ni 70 slot challenge nga tag 7,210 na sad ka 70 slot challenge ang atong nadawat. Ang ato sang PPSC, katong Protection and Prosperity of Santiago de Compostela, para ning ato rong ongoing nga mga developments dinhi, ang atong halin niabot nag 27,039 ka slots, naapay 72,961 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 162 slot challenge nga tag 16,260 na sad ka 162 slot challenge ang atong nadawat. So atong pakpakan ang tanang namalit niini. Salamat kaayo. Unya ang ato sad nga mga pledges sa Healy Funds, sa Kneelers og sa Pews, mao sad ni ang update. Ang ato kompleto naman ang nag-pledge ani, ang ato na lang i-countdown ang percentage sa na-remit sa mga pledges. So ang Healy Funds naa pa sa 31.13% ang na-remit na pledges niya. Ang sa pledges for kneelers, upat man ni kabuok, tag 42,000, 39.29% pa ang na-remit niya. Sa pledges sa mga pews, mga 13 man to kabuok ka 55,000, naa pa sa 26.57% ang na-remit. So salamat kayo. 2 to 3 months man eh. Atong pakpakan gyapon atong mga pledges. Ang sa pledges sa generator o sa kaning atong kamera, walo man to katag 100,000, nagpabilin na duha ra gyapon ka pledges. Wala pa gyoy natandog nga ikatulo or ikaupat, no? Nagpabilin nga naatay unom ka slot sa pledges para sa generator o sa kaning atong kamera para sa live streaming. Unsa maning akong gipang-announce, mga testing grounds ni siya sa atong gugma para sa simbahan. Iampo nato, mga igsuon, nga ang atong bag-ong arsobispo mo patunhay og motudlo sa gugmang Dios nun namong mga pari og sa katawhan. Kay kani manggong leader, kung mao na gani ni siya mobuhat, matakdan gyud ang daghang mga tao. Pero kung ang leader na gani mo'y magbinuang, matakdan sad ang daghang tao. Si Saint Jerome, iyang gibuhos ang iyang gugma sa Ginoo pinaagi sa pagtrabaho sa sugo sa Ginoo. Gisugo man siya sa Ginoo pag-translate sa pinulungan nga di kay nila masabtan, katong Hebrew, Greek, dili kay daghang tao makasabot, iyang gi-translate ngadto sa Latin. Kay ang Latin man mo'y sikat sa una, mura sa nag-English ba karon ba, nadagko kayog sangab ang nakat-on. Nya gikan ato na anay mga translations. Nya dili lang igo mi translate siya, mihimo pa gid siya commentaries, pasabot gi-explain niya ang mga basic nga mga gipasabot sa kada pulong sa Ginoo. Ang tumong para mapaambit ngan hinato ang gugmang Dios nun. Ato sa ning buhaton. Una, mamaligya tag slots. Namalit naman ka mo. Pamaligya sad. Nya humandayon, mupadayon ta pagtudlo sa uban. Unsay sunod mahitabo? Mulambo ang atong parokya, mulambo ang simbahan, hasta pang atong kaugalingon. Ug ang ultimate goal, makaadto ta sa bag-ong syudad sa Jerusalem. Ug unsa maning bag-ong syudad sa Jerusalem? Wa na didto sa Holy Land, kung dili tuanas langit. Moadto tag Holy Land, dako kay tag gasto karon dinhi sa kalibutan, pero Kung makaadto tas bag-ong Jerusalem, wa nay gasto, gamay ray gasto, maghigugmaay ra gyud.